Mga kapuso, hingpit ng nihimong usa ka bagyo ang low pressure area sa sidlakang bahin sa Eastern Visayas. Matud sa Pag-asa, katapusan kining nabantayan sa gilayon nga 1,170 kilometers sa sidlakang bahin sa Southeastern Luzon. Nagdala kini sa hangin nga may gikusgon nga 45 kilometers per hour ug unos nga moabot sa 55 kilometers per hour. Gihulagway sa Pag-asa nga layo pa kini ug wala pay epekto sa nasod. Sa pagkakaroon, ubos gihapon ang kahigayunan nga moigo kini sa yuta. Padayon gihapong mabatyagan ang hanging habagat sa western section sa Southern Luzon. Subay sa data sa Metro Weather, masinati ang kusog nga pag-uwan-uwan sa pipila ka mga bahin sa Samar. Posible gihapong uwanon ang Central Visayas ug Leyte provinces. Uwanon usab ang pipila ka mga bahin sa nasod. Lakip na ang hapit tibuok Luzon ug ang pipila ka mga dapit sa Mindanao.